Oh shit, not good. Guys, magluto tag lechon ron guys. Manok. Manok nagsalo-salo ta paprit. Kahit may sasaw ba? O tanawan ninyo guys ha. Sugdan na natugluto ang lechon manok. O tanawan ni guys. O muna akong tusukan guys. Bago na kong palit guys o. Presko pa dugay ng manokan eh. Party yung namiyani ron. Oh, plaster na. Luba na to guys. Guys, come on. What a sinod. Ano mo lechon siya? Bukid guys ha? Ano restyle? Sindihan na to ni. Tanaw guys ha? Sindihan na to. Sige na guys. Lamay juga ni ron. Uy, unsa mas pari na? Huwag naglitsyon yung manok ba? Oh no! Lamay juga na. Wala jud. Nangyari juga na ron. Oh, sa wakas. Dito na jud. Konjo na ko ni kay init kayo. Wow, kalami. Oh, kalami juga kayo. Init kayo eh. Nanta guys. Ami aja eh. Ako singgitan sa pari. Ngaon ta pre! Ano pre? Ay. Ano ka pre? Ah, daluan mo pre ay. Ano to mo? Ayun ako. Dito mo. Tiyo, kaya. Alis ako. Pagluto mo. Oh, daluan yung pare. Magluto ko ako. Oh, daluan yung pare. Karin, magluto ko ako. Tingnan ako niyang style. Inanira man eh. Tusok ra ning anong kawayan. Sulog ko na ako ni ron. Ting dalawa tawahan na dyan. Tusok na ako ni guys. Manay, taklo ba na to na? Inanira mo to niya. Tangan na yung unas. Inanira guys. Tanawa ron. Kabalos ko ni pari ron. Diyan na ko ni. Sige na guys, matulog na ako ni. Uy, pare, nagluto siya parehas ako ah. Ako, dyan ang magikon ron. Mahimong buhi na manok. O, tanawa o. Sige na, karon. Mahiman akong magician. Tanawa guys, mahiman akong magician. Ang ayan ko guys. Ang ganda mong lalaki! Magiko na ko ng manok ni pare. Karon, kamhanang stick. Ay, sa wakas, luto na dyan ni. Ako na ning abrihan. Kahumot. Tanawa, yan ang gisugdan og abre. Pakis, dugan pariharon. Abrihan na ron. Abrihan na ko ni guys at tanawa ron, lami na kini ron. Oh shit, not good. Bruh. Pakiklaro pre. Magisan di kaya mo din gibadjit. Run.